Adlaw ka na to tanan, manginigugma kong kapaglaan nga laysuon. Atong bination ba kumusta sa mensahe sa kamatuoran, sa balayon, sa malandong sa pulong sa Ginoo. Nagaaghat, nagatawagan nato, nagapahinumdum sa matag usa sa pag-una nini. Sumala diya sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33, maunahan niyo pangita ang iharian sa Dios ug ang pagkamatarong og kini mga butanga. Maayong adlaw ka na tong tanan. Hinaot uban sa tabang panalangin sa Ginoo kita nawalipayon o mga pamalandong ug ato kining hiusahan usa ka matahom nga talan-awon o eksena. Usa ka matahom may suon ang matagnaon nga mga libro sa Daniel o pinadayag managkauban nga mga volumes nga nagtudlo kanato ngadto sa pagpakita sa mga panghitabo sa katapusang mga adlaw. Sa kasaysayan sa yuta, ang libros pinadayag nagpahibulo nga miabot na ang takna sa paghukom sa Dios. Ang libro sa Daniel nagpadayag kanusa nagsugod ang paghukom. Diya sa Daniel City, ang Dios nagpadayag sa kasaysayan sa kalibutan ngadto sa mga propeta, mga nasod, mubarog ug mapukan. Ang mga gahom nga nagalutos, nagdagmar sa katawhan sa Dios. Human sa paghulagway sa Babylonia, Medo Persia, Gresya, Roma, ang pagkabahin-bahin sa imperyo sa Roma o ang paglutos sa iglesia sulod sa 1,000 o 200 ug kanuman ka mga tuig gilarawan diya sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Maingon man usab diya sa pinadayag 12 bersikulo 14. Gitutukan sa Dios ang hunahuna ni ining sinulat ni propeta Daniel sa usa ka mahimayaong langit ng hitabo nga mga pahimutang paggusto sa mga butang. Ang pagtagad sa propeta gitumong gikan sa pagbarog o pagkapukan sa mga nasod o sa manaog-daogong mga gahom sa yuta ngadto sa lawak sa trono sa universo ug sa katapusang paghukom sa Dios. Ngayang tarungon ang tanang sayop ug magpabarog sa iyang gingharian nga walay katapusan sa pagkamatarong. Gidala sa Dios si propeta Daniel ngadto sa matagnaong pananaon gikan sa kagumok ug away din sa yuta ngadto sa mga himaya sa langitong sanktuaryo ug ang mga pagpalingkod sa korte suprema sa universo. Diin si Kristo ang makatarunganon ng hari nining kalibutan magdawat gikan sa iyang amahan sa gingharian na iya sa pagkatuo. Ato kining mabasa diya sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 9 ug 10 laktaw 13 ug gihulagway kun unsay nakita ni Daniel dinhi niini nga mga bersikulo. Unsa man usab ang katapusang resulta niini nga paghukom ato sa mabasa diya sa padayon sa bersikulo 14 laktaw 26 ngadto sa 27. Na nagaingon kapag laom ako nagasud-ong hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw. Milingkod ang iyang mga bisti maputi ingon sa nibi o ang buhok sa iyang ulo sama sa lundon nga balhibo sa karnero. Ang iyang trono mao ang nadilaab nga siga ug ang mga ligid nini mao nagsiga nga kalayo. Ang sapa nga kalayo migula o mibaha gikan sa iyang atubangan. Mga libo na nag-alagad kaniya o napulo kalibo kanapulo kalibo na nagtindog sa iyang atubangan. Ang paghukom gisugdan og ang mga basahon gibuklat. Bersikulo 13. Nakita ko diha sa mga panan-awon sa kagabion nga niya karon may usa nga abot uban sa mga pangadod sa langit. Ug ang usa nga sama sa anak sa tao nga siya miduol kaniya bisan pa ngadto sa tigulang sa mga adlaw. Ug ilang gidala siya haduol sa iyang atubangan. Sa magpadayon diha sa Daniel City 14 ngadto sa 26 ug 27 ug nag-ingon mga kapanglaom.
og may gihatag kaniya nga dominyo ug himaya ug gingharian aron ang tanang mga katawhan, mga nasod ug mga pinulungan manag-alagad kaniya. Ang iyang dominyo mao ang dominyo nga walay katapusan nga dili momalagi, ug ang iyang gingharian mao ang kadtong dili mabungkag. Maingon man sa 26 ngadto sa 27 ni kanagayon, apan ang paghukom pagasugdan ug ilang pagakuhaon ang iyang dominyo aron sa pag-ut-ot sa paglaglag nini hangtod sa katapusan. Ug ang gingharian ug ang dominyo ug ang pagkadako sa mga gingharian ilalom sa tibuok nga langit igahatag ngadto sa katawhan, sa mga balaan sa langdon uyamot, sa mga balaan. Ang iyang gingharian mao ang walay katapusan nga gingharian, ug ang tanan nga mga dominyo manag-alagad og managsugot kaniya. Sa pagpadayon mga kapaglaom sa ato pagkumalandong, ang padulungan sa tanang mga tao nahukman na dito sa langit nung lawak hukmanan. Ang husto midaog ang kamatuoran, naghari ang hustisya. Mao kining ang usa ka labing kahibulungan, labing matahom nga mga eksena sa tibuok kasulatan. Og ang maayong balita mao nga kini matapos gayud pag-ayo alang sa matinumanong katawhan sa Dios kadtong nabistihan sa pagkamatarong ni Kristo. Miduol si Jesus sa iyang langitong amahan diha sa presensya sa tibuok universo. Langit nung mga binuhat nagpunsisok palibot sa trono sa Dios. Ang tibuok universo sa wala mahulog ng mga binuhat nagbarog sa kahinuklog ni eksena o tanan-awon na paghukom. Ang dugay ng away na matapos sa dili madugay. Ang gubat alang sa trono sa universo sa hingpit o madisihan sa kompleto. Husto si Daniel kapag lang igsuon bahin sa mga imperyo nga miabot og nahanaw. Sumala sa gitagna busa nganong nakahimo man kini dagkong katarungan sa pagkasaligan sa pulong sa Dios. Kung unsay gisulti niini bahin sa usa ka katapusan, usa ka gingharian nga walay katapusan nga dili na gayud mahanaw kapag laon ka na igsuon. Ato usahan, ato palandungon ang katapusan o ang paghukom igsuon nga mahitabo gayud sa dili madugay ug ang balang kasulatan nagmamatuod nini kanatong tanan.